Laaya sa balay, oy. Times akong adtuon si Claire sa ilahang balay. Kay ako siyang hagiton nga manulong migdula ila Maria. Grabing lula ay pusot-pusot pa na ang suko ganina. Wala pa ganina human ng isa. Sunod. Si batan bitaw na ako. Da. Ay, may pa mo adto ko ilabiti. Tapos adtuon ako si Maria. Si Betty man nagsiklero. Gusto na pa ko'y plano aning duha ay. Ako lang doon Bek kay maniid ko. Betty! Asaman ka? Asa pa man di ay? Ila Maria, tara! Claire, Betty, asa mo duha? Dadong pawiks! Ila Maria! Sabay ko sa inyo habe. Laay kay sa balay oy, mana po ko panugway og baka. Unya, tara! Nindot dulaon ko nila Maria. Biros? Kapangit na dadong pawiks! Japon mo lang Gani! man be. Prinsesa lang ta! Gani, nindot na dadong pawiks! Unya lalaki man ko. Prinsipe ka eh! Magsisira ang bulaklak ta ba? Sige. Tara. Maria, unsa klase nanilig na? Wala may nadala nga sagot. Makapoy kayo maoy. Kapoy? Tulo ba yan hotdog ang imong gisudan sa pamahaw ganina? Inya makapoy-kapoy ka pa? Langan makigutom pa man ko ma. Grabe po nimong tiyan, Maria oy. Unsa makagibusong ka o gibitok? Langan makigutom pa man ko. Ma, pagkaw man nagwanig panilig ma, paliti kong painit. Sige. Dalian na diha. Unya, kay ako may prinsipe, kaysa may prinsesa inyong tulong karon. Siyempre, si Maria! Sige, ganahan ko si Maria magprinsesa. Sa man ako eh. Naaman din sinang Marlene sa gawas. Murag nagyaw-yaw man na. Naunsa naman ang kinarabuan ni mo, Maria? Pinapulan naman na. Paliti ko rin painit ma. Saan ito pagdulaan ni Ron? Mura magisapot sinang Marlene. Kinsa may di sa ito na. Tanawa gun niyo si Maria oh. Naglingkod. Bitaw, no? Diyan ang imong trabaho diha. Tiwasan ni dire. Kay palitan ta kag painit karon kay mosulod ako sa balay. Sige ma. Oh, tanawa. Isulod si ng Marin. Tawagan niyo si Maria Claire. Maria! Grabe gagway ni Maria oy dingo man kaayo. Huwag kita sa tuwa ba? Maria! Kaganina ramo. Taon ka. Lutan niyo prinsesa. Sige. Ni prinsesa niya. Apil si Dudong Pawiks. Alangan, kay ako may prinsipe. Ya, ikaw ang prinsesa Maria. Sige, sugod na ta. Sisira ang bulaklak, bubuka ang bulaklak. Sisira ang bulaklak, bubuka ang bulaklak. Pagdating sa reyna, pakimbot-kimbot siya. Buntiyaya, boom, yeah, yeah. Asa naman si Maria? Nawala man nga akong gisugo. Maria oy ako may gisiguro. Sige na, ikaw na kitanaan ka namo kung saan mo pagkimbot. Asa ko siya, no? Uy, tuara. Karon na kabata ka. Pagdating ng prinsipe, pakimbot-kimbot siya. Bumiyaya, boom, yeah, yeah. Kamu mga bata ba? Sige lang magpanulong og dula. Sisira ang bulaklak day, ha?